Duha ka magsuong lalaki gisulod silang panimay o gidunggab. Gikawatan pagyud sa cellphone o kwarta. Ang detalye sa report ni Femery Dumamo. Nagkadugo o nagkaguliyang na kiningsud sa panimay dinhi sa Sudlunong Bahin sa Barangay Bulaca o Dakbayan sa Subo. Kinihuman nga pasado alas 4 ganihang kadlawon, matud pa upat ka mga lalaki nga nagtaptap sila mga naong ang nisud sa panimay sa mga biktima. Dayon dunggab sa 28 o 32 anyos nga managsuong lalaki. Wala nay nahimo pa ang mga kabanay nila sud sa panimay tungod sa kahadlok. Dugang sa pakisusi sa Police Station 7 sa CCPO nga gikuha usab ang cellphone ug kwarta sa mga biktima. Matod sa pipila ka mga silingan sa biktima nga moy ilang namatan ang kusog nga pagpanuktok sa unom ka mga lalaki sa gawas sa panimay sa mga biktima. Hangtod nga giablihan sila, upati ni ang misod ug ang duha ang nagpabilin sa gawas. Alas 4 dito siya kanang duk-duk yun may sa kaportahan kusog kaayo. Nya pagkadugayan na jud niingon siya nga tan kung di mo ni abrihan buto ni ron anak buto nang hadlok sad mi nang gawas mi dito sa pika sa akong ugangan sampungan do ilang basa ka nang mo saba mo istorya while gidunggab-dunggab. Pero wa jud mi kakita nga naon sa hitabo kay di man mi makalili kay kanang makita mi nya mahadlok pasig kami puy apilon ba. Matod sa kapulisan nga naa na sa luwas nga kahimtang ang duha ka mga biktima nga daling gidala sa tambalanan. Nakaangkon ang duha og tagsa ka mga sama dinunggaban. Tanang anggulo ang gisubay sa kapulisan nga motibo sa krimen. Tama pa lang ibaw ano kung sa motibo kaya biktima di pa magkasulti. Dili pa matarong ang interview. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.